RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Attorney Elaine Bathan nga motabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi ning akong suwat suliran. Awgalan ko ninyo sa pangal nga Jupilito. Hingkod ang pangidaron. Ninyo ug may usa ka anak taga Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa kaptangan sa akong amahan nga patay na. Anak ra man gud ko ug pinaangkan. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Uy, yan yung pobre ito. Ay, kapoy trabaho, basta may grado. Ay, construction na siya paingnan. Ah, kutasan ay. Init pa kayo. Nagtugtong pa siya kayo. Kaya mo init sa trabaho nga, kapiri pa mahaw. Kutoy na ba yung tiyan na to, anis kagutom ay. Ah, ay, salamat, break na. Magkaon siya ko ini. Ah, gutom. Oo, makita ni mo, bay. Wakoy Tingin pamahaw, gutuman di nimo. bay. Wakoy pamahaw. Pero ako ba, naglibog ko nimo ba? Kaya di ba, di ba, nasugilo nimo nako kausa nga arangal og kahimtang ang imong amahan? Pwede ka nung nag-antos pa kanilang trabaho ah. Ingon pa man gani ka nga may poultry ang imong amahan. Nya ngano, naglibog ko. Ngano wala man lang ka dito magtrabaho? Anak lang kong pinaangkan, gud bay. Oh, ha? Mauna. Wa mo kadayon ang akong mama ug papa. Oh. Ano ya? Sa may diferensya na. Nga anak manggihapon ka sa imong papa. Hindi siya motabang nimo. Oh, wa may problema sa papa ko na. Ang problema ang iyang asawa. Ha? Mura mo kung mangigi na siya nako bay, kung mutabang na nako si papa. Mong, wa na lang ko mangita gubot eh. Okay. Di sa ko gusto nga maggubot ang pamilya ni papa karon tungod lang nako. Pero may katungod manggihapon ka bay. Eh anak man ka. Nagdamang ka kasing apelyido ni papa nimo. Aw, oo, good. Ang iya nakabutang yun sa akong birth certificate, ang pangan ni papa. Aw, naraman din na. Anong dili ba kamuduol ni papa nimo? Si mama sagod ang akong panagan-an ko na. Dili na gusto si mama nga magsamo kaming papa. Ay dili man ka magsamok good. Di ba ka mangitag samok? Di ba na makagumot yun, ah, kung di lang ka mangitag gumot dito? Ang imo lang unta nga kuan, no? Kining gukdon sa imong papa, mao ra gid ang katungdanan na bagin niya. Suporta ba? Ay, wag gani mi mahaso ni Papa na sa una mabay, nga gagmay pa mi. Karon na binuong ha, dako na ko og makamaon akong ginabuhi. Ma'am ko na siging pahinumdum ni Mama nako bay. Ug dili sa ko gusto nga akong supakon kay. Kasab-an ko nya mag-away unya ming mama. Ay. Unya ning higayon na. Mitabang si mama nimo. Wa na kay. Naminyot mo sa glain. Oh, tiyaw mo na. Naglisod ka tungod sa pagtahod nimo sa gusto sa imong mama. Nga imo masiguro tanang katungod nga mangayo kag tabang ni papa nimo. Kaya ako no, kung ako dunay amahan nga ingon ana, may poultry, may mga yuta og sakinan, ay di ko maganto sa ning kakapoy nga trabaho eh sa construction. Bay Elias. Ingnan bitaw ta ka, ana. Pero ganahan man gyud kang maglisod-lisod sa imong kaugalingon. Mian, Gitambagan ta ka, nga mintras buhi pang imong papa, duol ngadto niya. Kay imo man ang katungod kay anak ka man niya. Awa niya simbakog mamatay na sa papa nimo oh. Samot na gyud kang maglisod og duol sa asawa anak niya. Kung gusto ka mo claim sa angay nimo, pagkangan nga kamagwangan kang anak sa imong papa. Ha? Maikog yung kong musupak sa gibaod sa akong mama nga dili mo duol sa akong papa. Kay ngilad lagi ko batasan ang naasawa ni papa. Kay sulo bi akong gibuhi ni mama sukat sa bata pa ko. Gitarong sa pagbadako, apan wa lang jud nakapahuman si mama na akong pag-eskwela. Tungod na sab sa among kalisod. Hangtod nga naminyo siya lain, ug naminyo na pod ko. Ug nagiyahay nami og atiman sa among mga pamilya. Hangtod nga niabot ang gikadlukan sa akong asawa. Unya, Nakabalita ka ba sa akong nabalitaan bahin sa imong papa? Ha? Nganong nis papa? Da, daan pa gyud lagi ko. Wa ka mahibaw. Dong, patay na sa papa nimo. Unsa? Dili. Unsaon man nimo anak ron? Ang agdi gyud ka mo adto sa iyang haya nga anak man ka. Mian. Og pahimusli na lang sab ang pagsulti sa asawa sa imong papa. Bahin sa imong katungod ba? O sa imong bahin sa napundar sa imong papa? Tita. Oh, nahibaw na ko kung nganong niya ka. Ayaw ka bala ka. Naghuna-huna na ko sa imong bahin. Tita, dili naman akong tuyo ng panahon na. Hindi ako, aron na, musugong ni Papa sa katapusang higayon. Mao ba? Ha. Ayaw na lang taan na dong. Nakasabot ko eh. O gandama na lang ang imong live birth aron mausa na ko og hikay ang mga papeles. Ay, salamat, tita. Pwede na ba kung musudong sa haya ni Papa? Oh, nian naman lagi ka, Jop. Kuan mo ba? Nihatag naman takog PSA birth certificate ni Tita Grace. Aron katagan ko niya sa kumbahin sa kaptangan ni Papa. Apan wa man gyapon siya reply. Uy, way balita kung unsa na to. Ingnan bitaw ta kag ay na pagduol ang mga tawhana. Gahit gid kay kag ooy pakauwaw ka man lang. Ma, kuan mo ba? May katungod man sab siguro ko, di ba, sa hinaguan o napundar ni Papa? Kay anak masag ko niya. O lagi. Di man na ikalimod ba nga amahan nimo siya? Ug ang pagpamatuod ni ana, mi pirma sa imong birth certificate ang imong amahan. Apan ang asawa, kaduolan ba? Bisag magpustaan na ipatadjok, di gyud mo hatag ng asawang papa nimo. Ma. Duha ka tuig nagkapin sukad nga namatay akong papa ug hangtod ron. Wa pa gyud ko kahatagi sa asawa ni papa sa akong bahin sa iyang kabtangan isip anak niya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Anak kong pinangkan. Pero naagyod sa akong birth certificate ang pangan sa akong papa. May makuha ba kong bahin siyang kabtangan bisan anak lang kong binangkan? Ikaduhang pangutana. Kung may madawat makong bahin sa kabtangan sa akong amahan, mga pila masab ka porsyento. Kilima mitanan ka managsuon og ako ang kamagwangang anak ug ang upat anak sayang pinakaslan. Equal o parehas ramig bahin? Ikatulong pangutana. Patay na ra ba ang akong papa? Unsaon man namo ni sa pagbahin? Kay gipahatag nako og birth certificate sa asawa sa akong papa. Apan wa man gihapoy balita hangtod karon. Ikaupat ug katapusang pangutana. Kung dili gyud mohatag ang asawa ni papa sa akong bahin sa kaptangan ni papa, diin may mga yuta sila, poultry ug mga sakyanan, unsa may akong buhaton? Pwede ba na akong ikiha ang asawa ni papa kung dili niya ihatag ang lugar sa akoa? Palihog, tabangi tambagi ko, kini ang akong suliran, Jupilito. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nga nakabahin sa balaod, nagkinahanglan og kaalam sa mga legal nga mga proseso, mga pangutana kabahin sa inyong mga legal nga mga papeles, dokumento, sa inyong kabtangan, sa inyong mga relasyon, sa inyong kaminyoon og wa man gani mo naminyo sa inyong relasyon or obligasyon isip amahan, ginikanan, no, sa inyong mga bata og ang kanang mga love-love na to din ha, ang mga pangutanang emotional nga mga pangutana agoy ipadago na ninyo tanan guys. Pwede gina namo gahinan og oras ug panahon. Ipada please ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga suking tigpaminaw? Kumusta man ang mga naminaw nato sa ilahang panimalay, sa ilahang opisina, sa ilahang sakyanan samtang gadrive baron og naghuwat sa ilahang mga pasahero? Palihog lang pag-like ug pag-share, pag-follow sa ato ang DYHPRMN Cebu nga niabot na mi og 1 million followers guys. Meaning daghan gyud kaayong naminaw, nagsubaybay sa mga nagkalain-laing programa sama sa kiniyang Akong Suliran sa ato ang stasyon. Daghan kaayong salamat ninyo, meaning to say ang kaning ato ang stasyon is your source, no, of information and entertainment and knowledge and education. Kay mao gyud ni ang ato ang programa. That's the purpose. So salamat kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw guys, no? Og hapit na gyud ang Pasko, pipila na lang ka adlaw. Pasko na. Pila na lang sad kaadlaw kahuman ana, mahuman na ang 2025, no? Sus, kadali ug kapaspas sa ato ang panahon. Pero kita mapasalamaton. Kibaw ta nga ang 500 pesos karon pang Noche Buena kuwangon. Pero sanglit magkuwang yun dawa gyud 500, ato lang yung paningkamutan asa taman. Ang importante, kumpleto ang ato ang pamilya, maayong lawas ug di nato malimtan unsa gyud purpose sa Pasko, no? Ang pagkabanhaw pagkabanhaw di ay pagkataho ni Jesus nga manluluwas ug ato ang pagkamapasalamaton sa tuig ug sa mga panghitabo nato. Okay? Letter sender nato karong adlaw, Punto Ligalta from Cebu City, atong tawagon sa pangalan nga si Jupelito. Si Jupelito, minyo nay usa ka anak, no? Unya ang iyahang pangutana sa mga kabtangan sa iyahang amahan kay pinaangkan man ni siya sa iyahan. So angkan ni siya, meaning to say wa na minyo ang iyahang mama og papa, no? Unya medyo na sinati pod nato sa drama kaganina nga lami lable sa tog batasan ang asawa na ang naasawa sa iyahang papa. So unang pangutana, anak kuno siya pinaangkan pero di gyud, pero naa gyud kuno sa iyang birth certificate ang pangan sa iyang papa. May makuha ba kuno siyang bahin sa kabtangan? Maba kuno'y makuha nga butang, no, kabahin sa iyahang papa nga anak man siya sa, di siya anak sa gaw, anak pinaangkan siya, no, naangkan, illegitimate child mo ganay in English ana, anong sige mangkog pangitag term, illegitimate child. Okay, kung may madawat man kuno si amo na iyang pangutana, no, nga kung naba kuno siya madawat nga naba siya madawat nga unsa ni kabtangan sa iyang papa nga angkan man siya, of course, no? Kaning law on succession, mga suking tigpaminaw, nag-ingon ni nga ang kanang tawo nga mamatay, naagyoy mga manunod mo banos sa iyang mga kabtangan nga gitawag nga heirs. Ang kanang heirs, pwede na manaog ta descendant paubos mga anak nato ug wa saka sa taas ug napang mga ginikanan, kanagway anak, pero naay anak, out gyud ng mga ginikanan, aritas anak. Now kay naa may anak, meaning ikaw anak man kasi imuhang papa, apil ka. Pero ang classification man gud nato ana kung unsa kang klase nga descendant. Are you a legitimate or are you an illegitimate child? Pero ang balaod nag-ingon nga ang illegitimate child maka banos gyud. Naagyoy share pero dili gyud pareha sa bahin sa usa ka legitimate child. Okay, pero mayon kang naba kay mabahin, yes, di lang mo parehag bahin atong mga naanak sulod sa kaminyoon nga mga half brothers o sisters nimo, ha. Ikaduhang pangutana, kung may madawat man kuno siyang bahin sa kabtangan sa iyahang amahan, mga pila sad kuno ang porsyento? Kay lima sila tanan ka manag-igsuon ug siya ang kamagwangan ug ang upat nga anak sa iyahang pinakaslan, equal or parehas ba migbahin? Now kung naay last will and testament, adto to nato sundon didto, pero ang legitimate naka-reserve ninyo. Ug wa gani, then you will inherit one half of pila ang ma-inherit sa usa ka legitimate child, no? That is the percentage nga makuha nimo. Ikatulong pangutana, patay na ra ba akong papa? Unsaon man namo ni pagbahin? Kay gipahatag nako og birth certificate sa asawa sa akong papa apan wa man gihapoy balita hangtod ron. The fact nga nangayo sila birth certificate, I think dako na nga nindot na nga signos, no, Jopelito, nga gi-acknowledge ka, and I think hopefully nga sa binahinay naa ka. Now, pwede kitang mag-follow up, mangutana kung unsay nahitabo, makibalita ta kay I think base naa pay mga kakulian, nagsettle pa sa nag-check pag pilay bayranan sa buhis. Basta ang mahitabo ana, Jupelito, is papirmahon ka og dokumento nga gitawag nga extrajudicial settlement of estate, pagpamatuod nga usa ka sa mga manunod kauban sa imuhang mga igsuon ug mo ni ang paagi sa inyuhang pagbahin-bahin. Wa man siguro mawa kung mangutana ka, pero ngil-ad ba atong batason, no, basin adto ka sa imong igsuon makibalita og naunsa na, basta ayaw pataka og pirma palihog. Unya og dili pa gani, basin pwede nimo i-check, no, kung naa kay nasayod ka sa mga yuta sa imuhang ginika sa imong papa, pwede nimo ma-check siguro og na bahin-bahin na bato didto or unsa ba. Okay, ang sunod niya og katapusan nga pangutana, kung dili gyud muhatag ang asawa ni Papa sa ako ang bahin sa kabtangan ni Papa, diin mayuta, poultry, ug mga sakyanan, unsa may akong buhaton? Pwede ba nakong ikiha ang asawa ni Papa kung dili niya ihatag ang lugar sa ako? Of course, yes, but di sad ta gusto nga mapuabot ta dihang puntuha dayon-dayon kay pwede ra gyud ta mangutana og mag-follow up kung unsay nahitabo, unsa nay update. Katungod man na nimong mangutana, no? Tarungon lang siguro natog pangutana nga dili malain og sabot. Ang kaning pagkiha, wa ko nag-ingon nga dili pwede. What I'm saying is, let this be the last option for you, no, nga mas maayo nga dili lang maabot unta sa pagkinihaay ang kaning pagbahin-bahin ninyo sa mga kaptangan sa imong papa, ha. Better gyud na uy, kanang dili magkinihaay ba, kay mao man gud ni makabungkag, no? Namatay na hinuon, kung mamatay ang usa ka tawo man na mag-ingon nga muen po ng ato ang mayong relasyon, no, sa mga nangahabilin. With all the more reason gani nga magpabilin tang magmalig-on, no, and united in honor of the memory sa katong minahal nato nga ni panaw na. Ang kasagarang nahitabo ron, no, magsigig away, magpatay pa, no, over pipila lang, no, kabutang niya. Wag yun na ikalipay in town sa tagtungod baya. So hinaot unta nga diha sa, pero og dili gyud, then pwede nimo ma-check usa sa Register of Deeds, sa bangko baron or sa assessor's office kung asa na iyang mga properties to check kung nabahin-bahin na ba. Ug nabahin-bahin na niya, wa ka gilabot, aw kana, kiha gyud ta. Remember, you have 2 years, no, to file a protest, no, nga na-excluded ka. So ayaw pag langay-langay ana. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.